matagutlo, matangadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Alang Lunes karon pizza 8 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, si ka-driver dakpan human mapalitan o gidiling droga atol sa bypass operasyon. Manual sa pag-rescue after care sa mga OSAEG survivors sa Iligan, pagkaso sa mga malapason gihimo. Sa kauluhan katsalian, bukas sa pakiksultihay kang Cayetano loyo sa panagbangi sa liderato sa Senado. Political analyst na balaka sa kahimtang sa Senado. Senador Erwin Tolfo nangayo og pasaylo sa grupo ni Senador Cayetano mahitungod sa hulga sa pag-aresto. Balita sa gawa sa nasod, Ukrainian na President Zelensky gitawag nga unfair ang sugyot nga himuon ang nasod nga associate member ngadto sa European Union. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Saudi Arabia nagpabiling delikado nga nasod alang sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, dakpan ang ex-convict nga si alias Joseph 42 anyos, si ka-driver o residente sa Purok 3A, Barangay del Carmen atol sa drug bypass operation sa Police Station 1. Napalit gikan kang Joseph ang gidiling droga nga mobalor og 300 pesos samtang nakuha usab gikan kaniya ang laing 5 ka pakete sa gituang Cebu. Wala mihatag og pahayag o ni pirma sa inventory sheet ang suspect. Nasayran nga aduna siya ay kasong prostrated murder o karon pa lang siya na sikop tungod sa paghupot o ginadiling droga. Kasamtangang ana karon ang suspect sa kustodiya sa Police Station 1. Mihimo og manual nga operasyon ang mga opisina sa LGU, mga ahensya sa gobyerno o korte nga nagsilbing giya sa mga otoridad sa mga social worker sa pagpatuman sa balaod o paghatag og dinaliang tabang sa mga biktima. Ang manual makatabang aron mamahimong mas paspas, epektibo, organisado og legal ang matag operasyon nga himuon batok sa mga mapahimuslanon sa internet. Ingon man hapsay ang pagrescue sa mga bata og malikayan usab ang pagkatruma nila og balik samtang gihimo ang investigasyon hangtod makabalik sila sa komunidad o pamilya aron na magkinabuhi nga normal. Apil sa manual ang gabayan sa paggamit og modernong teknolohiya o digital forensic sa pagkuha og ebidensya online, nga responsibilidad sa mga ahensya sa pagsiguro nga magpadayon ang pagdumala sa kaso o guban pa. Ang maong manual deliberate ubos sa pagdumala ni RTC Branch 12 Judge Jasmine Diaz kinsa naghatag og legal nga katinawan og kasiguruan sa mga pamaaging nakalati nini
human sa deliberasyon ang manual nga operasyon ipasa ngadto sa Local Committee for Protection of Children alang sa lain pa nga deliberasyon o paghimo og resolusyon. Human ini ang maong resolusyon iduso ngadto sa Sangguniang Panlungsod aron mahimo kining usa ka hingpit nga ordinansa sa syudad. Sumala pa ni Armien Aloro, ang chairman sa Network of Care Multidisciplinary Team. Ang manual gimugna sa inisyatiba sa City Social Welfare and Development Office, Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, Network of Care NOC MDT, Task Force OSAIC o Iligan City Police Office. Ang panagiusa sa LGU, Judiciary, Kapulisan o mga social workers nini nga paningkamot timaan nga seryoso ang Iligan sa pagsumpo sa OSAIC dinhi sa naasoing dakbayan. Sa kauluhan, bukas sumala pa si Acting Senate President na Sherwin Gatchalian sa posibilidad sa pakigpulong sa kampo ni Senate President Alan Peter Cayetano aron na pagasabutan ang mipatigbabaw nga panagbangi sa liderato sa Senado. Sa usa ka pahayag gisulti ni Gatchalian nga andam siyang makigsinultihay sa tanang senador, lakip ang mga anaa sa minority og bisan ang kampo ni Cayetano luyo sa padayon nga dili pagkasinabot sa pagdumala sa taas nga balay-balauranan. Sumala pa niya mahinungdanon ang padayon nga komunikasyon tali sa mga magbabalaod tungod kay usa gihapon ang ilang institusyon og magkauban silang muhimo og balaodon alang sa nasod. Mahinumdumang giimbitahan ni Cayetano sa iya ang Facebook Live si Gatchalian alang sa usa ka pulong kung asa gisulti nining aduna siya solusyon nga hisgutan kung kinsa ang tinuod nga Senate President. Sa naasoy pahayag giklaro usab ni Cayetano nga base sumala pa sa iya ang pananaw sa mga sangguniang legal o konstitusyonal ang lehitimong leader mao kadtong nakakuha og 13 botos sa mga senador. Bisan pa man ini, gipatinaw ni Gatchalian nga ang kasamtangang tumong sa iyang grupo mao ang mabalik ang normal nga operasyon sa Senado og masiguro ang pagpadayon sa sesyon og mga nakaung-ong nga balaodnon. Luyo sa padayon nga panagbangi sa liderato, nagpabiling bukas ang posibilidad sa panagsultihanay tali sa duha ka kampo aron malikayan ang mas madugay pang pagkalangan sa trabaho sa Senado. Nabalaka si kanhi Misamis Oriental Vice Governor Joey Pilais nga mosamot pa sa dugang kontrobersyal ang internal nga bangi sa mga senador. Ilabi na nga adunay baylo-baylo nga liderato og dugang ihap sa mga senador nga namiligro nga mapriso kay mapasakaan sa kasong non-billable o dili makapiyansa. Usa sa nabantayan ni Pilais ang pagtabok ni Senador Chess Escudero ngadto sa mayorya. Alang kang Pilais posible nga gihimo kini ni Escudero aron dili siya makasuhan sama sa mihungaw nga mga hulga. Usa-usab kini ka pamaagi sa proteksyon sa kaugalingon o self-preservation. Tungod sa hitabo, daghan ang nakasaway sa gihimo ni Escudero. Mikatag pa ang mga meme sa social media nga nagbansag kaniya isip pambansang hudas sa Pilipinas. Nangayo og pasaylo si Senador Erwin Tulfo sa mga kaubang senador nga miyembro sa grupo ni Senador Alan Peter Cayetano human ang iyang nahimong pamahayag nga ipaaresto og bitaron niya si Cayetano kung subling magpahigayon og sumala pay dili otorisadong pagdungog. Sa usa ka pahayag giangko ni Tulfo nga dili haom alang sa usa ka opisyal sa gobyerno labaw na sa usa ka senador ang iyang nahimong maot nga pagpanulti. Sumala pa diya nadala lamang siya sa katuyuan nga magpadayon ang trabaho sa Senado nga walay pagkalangan. Dugang sa pagpangayo og pasaylo sa iya ang kaubang senador, nangayo usab og dispensa si Tulfo sa katawhang Pilipino
tungod sa mga panghitabo sa Senado nga nisangpot sumala pa sa pagkalangan sa pagpasar sa mahinungdanong balaudon. Sumala pa kang Tulfo tungod sa sunod-sunod nga banggaan sa duha ka kampo. Natapos na ang sesyon nga walay nahimong mahinungdanong legislative action. Dugang pa niya na paralisar ang mandato sa Senado tungod walay katapusang bangi sa politika. Tungod niini na nawagan ang senador sa iya ang kauban nga undangon na ang panagbangi og subling magtinabangay aron magpadayon ang paghimo og balaodnon og pagpahigayon sa mga investigasyon alang sa kaayuhan sa publiko. Yatagan og katinawan ni Tulfo nga ang panaghiusa dili na nga hulugang nga pagsurrender sa mga baruganan kundi panaghiusa aron maprotektahan ang interes sa nasod ug ang katawhang lumulupyo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gitawag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky og unfair o dili makatarunganon ang sugyot sa nasod sa Germany nga hatagan og associate membership ang nasod sa Ukraine ngadto sa European Union. Sumala pa ni Zelensky nga dili angayan nga mamahimong walay tingog ang nasod bisan pa nga lakip sa ang nasod sa European Union. Kini nga mensahe gipadala ngadto sa mga pangulo sa European Union aron hatagan og klaro nga baruganan ang Ukraine sa naasong organisasyon. Apan giklaro ni Zelensky nga kasamtangan nilang gidepensahan ang Europe batok sa plano sa nasod sa Russia nga magpalapad og impluwensya. Balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpabilin gihapon ang nasod sa Saudi Arabia nga lisod alang sa mga Kristohanon nga ipahayag ang kagawasan nga magsimba og ipakita ang pagkakristohanon. Sa taho sa Open Doors, anaa sa ika-13 ang nasod nga worst country for the persecution of Christians. Apan ang mga Kristohanon sa nasod adunay gamay nga kagawasan nga magsimba sa buhi nga Dios. Dili kini sama sa sitwasyon sa mga nitibo sa Saudi apan nakabig sa pagkakristohanon. Nagpabilin nga walay simbahan sulod sa nasong nasod apan padayon nga nagtukod og mga house church ang ubang mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagpanabala sa dagan sa panahon, ang southwest monsoon para makapektar sa western section sa northern Luzon ug central Luzon. Ang Ilocos Region, Zambales, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod sa Pilipinas ang makasinati gihapon karong adlaw og init nga panahon. Apan adunay matanghamtaman nga manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan sa dapit na sa kahaponon. Kini epekto sa southwest monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganayan sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.